kabantay ka nga from the start sa imong pag-alagad sa Ginoo, grabe ang imong hunger, grabe ang imong timuha sa pulong sa Ginoo. Pagpangita ka sa pulong sa Ginoo, sige kang iuhaw, sadyang bago pa ka. Pero ngano na dugay kung kahit sa pag-alagad sa Ginoo, ngano nga murag ni babaw ang akong timuha sa pulong sa Ginoo. Kay ipasagdaanin mo nga magtampok ang mga kalibutan ng mga utang material things na dili pulong sa Dios. Pero kung giuhaw ka sige sa pulong sa Dios, mulalum ang imong pagsabot sa pulong sa Ginoo. May buntag mga igsoon sa Ginoo. Igsoon ba ta? Amen. Pareho ang tagdagway. So, salamat sa Ginoo. Karon adto ta sa topic nato, deeper hunger. Lalong nga kagutom. O kagutom nga lalong. Mag-title ta og kagutom nga lalong para matagbaw ta. Kaya ang pulong karon ngayon, bulahan kadto nga naningkamot sa pagtuman sa kabuton sa Ginoo kay tagbaw niya sila. So muna nga ayno ang Dios maghatag niya katagbawan ato karon sa iyang pulong. Deeper hunger, kagutom, lalong nga kagutom. So nagisgot din sa English so nga blessed are those who are hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. For they will be filled. Na mapuno sila. So kaning kagutom ug kauhaw, kuyog ni silang duha. No, di ba panahon nga gutomon ka, mukaon to ka og kanon, pero di gyud pwede og walay tubig. Imo gyud parisan og tubig. Muna nga lain po kayo og muditso kag inom og tubig, gawa ko'y masulod nga kanon. Kay kaning kagutom ug kauhaw, kuyog na silang duha. Now, sa atong kinabuhi karon, unsa may atong gikauhawan? Unsa may atong gikauhawan? Dapat tay gikauhawan karon sa atong kinabuhi for sure na. Nya wala ko kabalo unsa na inyong gikauhawan. Basta ang giingon lang sa pulong sa Dios karon, bulahan tong giuhaw sa pagtuman sa Ginoo. Munang nindot karon nga atong kauhawan kanang pagkamatarong gikas Ginoo. Now, ang atong kabusog nagdepende na sa atong kagutom. Amen? Ang atong kabusog nagdepende na sa atong kagutom. For example, gutom ka kayo, that's why bubusog kung kang maayo. Kaya bang mudako kung imong kaon kung gutomon ka. Di ba? Pero kung busog ka, huwag yung laming ikaon sa mga pagkaon nga lami. Na di ba? O bisan walay lami ang mga pagkaon, basta kung gutomon ka, mulami ra. Di ba? Sulay mo sa itong balay, bisag wala tayo sudan, asin na lamang nas lami sa ulo bulat. Pero kung gutomon na ka, matandog ni mo ng ulo sa bulat. Pero atong busog pa ka, bulay matandog ng ulo. Katurag yung lawas o iko, may sige ni mong tandugon. Ano man ang isuon? Kaya na ay panultihon nga, kung gutom daw ka, bisan gani ang pait, pwede pagatang-ison. Bisan ang mga pait na pagkaon, pwede yung pagatang-ison, pagalamion ba? Pero kung busog ka, bisan daw ang mga lami ng mga pagkaon, mong pagapaiton. For example, magbalik-balik ng sudan sa iyong balay, lami kayong sudan. Magbalik, for example, litson, magsibalik-balik ng litson. Di ba mo yung pagkapaita po ng sudan? Mupait. Madugay yung tinanan ng sudan, magbalik-balik, mupait. Pero atong wala pa na, lami ang ikaw litson. Lami ang ikaw baboy. Kung dahil daghang baboy, daghang ng karne na sa balay, paita po ng sudan. Wala yung lawon. Amen? Di ba? Inana itong kinabuhig soon sa paglagad sa Ginoo. Kadugay, sa inaan mga kapaitan. O? Dahil kapaitan sa atuang kinabuhi. So karon atong tukyo ng how to hunger for righteousness. Deeper hunger. So dunay tulo ka W nga atong tukyo ni kabuntagon para matagbo ang atuang
aw kanang pagkamataron, hunger for righteousness. No. So, kani din kagutom igsuon, makapawala sa kaulaw. Dunay istorya sa katong hunger ko sila baga longing ko sila kapangita ba ni king crabs ba? King crabs kayo ta? Dagko kayo ng crabs. Yan ay restaurant igsuon nga ga-offer og eat all you can. Yan na dito ang king crabs appeal sa eat all you can. Bayad sila dako kayo. Mga barkada sila bayad sila dako kayo. Asa kini kay mabusog kita ni all you can gon. Busog kita ni ron. So dito kuha sila ng lamisa, malima sila kabuok. So, order sila. Kuha sila sweater. Adahan dito. So, nagtapunog ng lamisa. Kuhaan God. Unlimited God. Itulyukan. Pero king crabs, ang tanan nila. Ila, matagbaw kung sila itong king crabs. So, ang waiter, sige nagtanaw nila. Marag na usog na panagway sa waiter. Siguro nagkauna-una waiter ng alakansi naman tayo magpasiyag tao. Hindi mo nagkuha tao. Isa nagagabondo ng lamisa igsuro mga alukabhang sa king crabs. Kaya mo dugan ko ng hapon niya kung yapon waiter. Dumagin po binili. Di ang ibigay mo sa waiter, imbis ang gidalas waiter, katurang gagmay ng mga barbanyado, labador na gawin gidala. Labador. Kenapa? Langkahan na ba? Dako kayo. Di, yan nangayo man gihapon. Ngayon may waiter. Iinan sila sweeter. Isa-isa kay makaulaw na kayo ninyong gabundo na ninyong pagkaon. So kuha sa nahon ni gikuha kay sulod sa labador. Yung gikuna na po sila. Hunger. Kagutom ba? Kagit ana. Sayo kagit ana na. No? King crab. Napagir. Like istorya. Awan sa napulot. Usa ka tawo nga nangita og sa pagi kay ani lagi wala kayo nag-eskwela ni sa Bible School dili dito seminaryo nito. Usa ka tawo nag-eskwela sa Bible School. Kabalo biya ka ako nagagit Bible School. Talagsa ra kayong kaon dito. Sinukod ang kaon. Unlike sa karon siguro murag bunggan sila karon. Pero kami sa una mag Bible School is tagsa katasa gyud nga kanon. Nya magsige ra gyud ang kuan. Katong kataas sa kinabuhi ang pares. Iyon. So, gampay yung ka. So, usa ka estudyante sa Bible School. So, parang, naanag mo siya sa ilaha ba nga, ulpak ginantiyan ba? Hindi ko pwede nga mundag ng ulpak. So, yung buhaton is, kung naay mga patay, sa mga palibot ba sa Bible School, isang pilit na kaila, yan, doon. Kaya para lang yung magkakaon. So, yung ideya is, magsungod siya o buwan. Estudyante yung Bible School, mga pastor. So, suot siya, formal kayo. And then, matod sa balay, panglamanuhon niya itong pamilya. Atong namatay ba? Iya siyang klarohong sa ngalan atong namatay. Hindi pagkabalo niya sa ngalan, for example, Leo ang ngalan itong namatay, hindi niya. Itong pamilya nga na dito. Ma'am, amigo bigyan kaya this buhay pa ni si Leo. Yung isa pa sa kaila. Pagkahuman, isun, kaon, tuno. Inana niyang gibuhat. Nangita sa pagi. So, natingala itong mga silingan nga, halos man na ay kadapatay dito, murang na ay tawanan. Amigo ni tanang patay. Yung tawanan. So, inana igsoon. Kung gusto mo na ikaw, mangita juga pagi. Amen? So, karon sa iyong espirituhanon, kung giguto mo sa iyong espirituhanon, murang, dili mo busog ba, dahil napuaw sa iyong espirituhanon mo, mangita din mo pagi nga makakaon mo sa pulong sa Ginoo. Pero kana yung gibuhat karon, mo na yung mga pamagi nga busgon mo sa Ginoo kay nakita mo paagi. Bisan paglayo ang iyong balay o bisan pag naamoy gibuhat karon unta sa iyong balay, naamoy mga labhanan siguro, naamoy gipangatiman siguro, pero naamoy ron gapungko mo diri, nangita jud mo paagi nga makakaon. So karon pakanon gid mo ron sa pulong sa Ginoo. Number 1 diri nga punto igsoon. Deeper hunger of worship. Unang W, deeper hunger of worship. In worship, lalong nga kagutom sa pagsimba. Muni ang nindot. Kana bang lalong ang atong kagutom sa pagsimba? No? Kabalo mo nga kining lalong nga kagutom sa pagsimba,
mao ni ang makapagawas sa mga panalangin sa Ginoo. Now, in Romans 12 verse 1, yun sa dito, gihangyo kamong tanan nga itugyan yung kaugalingon, isip mo yung halad o makapahimuon sa Ginoo. So kanina yung pagsimba din gisgutan, isa, this is the act of worship in Romans 12:1. Living sacrifice. Buhing sakripisyo ang atong pagsimba. Dili mo kanang pagsimba. Sakripisyo ni siya. Pero buhi na sakripisyo. Dili siya patay na sakripisyo. So kining deeper hunger of worship, nahulagway ni siya sa kinabuhi ni Abraham o ni Isaac. Diba, ang anak ni Abraham is si Isaac. And then, ganyan sa Ginoo, Abraham, bugtong ni mo ng anak, pero gusto kong ihalad ni mo na. Di mo nang itugyan ako. So, si Abraham, kay naman sa deeper hunger and worship in God, ihang gitugyan ang anak as a living sacrifice. Kamu na sa inyo sa Romans 12:1 na this is the act of worship. Mao kini ang paagi sa iyong pagsimba, kana magsimba mo nga na ay pagsakripisyo. Amen? Sakripisyo ba tagari dire? Sakripisyo ba talaga natos mga lagyo? Okay, gasolina no ni. Di ba? Kalasa gasolina. Pero gisakripisyo kunin mo yung kwarta sa pagsimba pag-ani diri. Ay say, kuha na po niya akong sinina, kuhin mo na po niya labanan ng ninyo niya. O, di ba? Kasakripisyo ka sabon. Para lang yun, imong gisanina pang simba, gilain mo na nimo, imong yung utaw na. Sakripisyohan imong utaw. So, sacrifice ng pagsimba, nahitabo ni Isaac. Di ba, si Isaac numutana siya sa iyang amahan, Isaac. Naan naman yung kalayo. Naan naman yung kalayo, naan na po ng halalan, pero hain man ang ihalad. Hain daw ang ihalad. Niyan siya Abraham, na ikaw yun ang ihalad. Ikaw, living sacrifice, buhi na, ikaw ang ihalad. Kabalo ka nga, during sa patyo na tas Isaac, ana na si Abraham sa kutsilyo, kay hindi ko rihalat, patyo, lubawan. Nitingog ngayon ang karnero dito sa provision sa Ginoo will come. Amen? So, kiniting deeper hunger and worship in God. Kung nakalalong di ay, nga pag simba sa itong buhay ng Diyos, even though nagsakripisyo ka, lisod kayo, isacrifice mong kaugalingon, kay sakit kayo. I know, natin mga problema, mga paganto, sakit kayo sa kasing-kasing. Sakit kayo. But, kumugo ka, deeper sa pag-worship sa Ginoo, ang imong gipangayo imong tinguha will come. Ang imong ato si Isaac, ay no nga si Abraham nagtagol siya, na si dako nga kagulanan sa sulod nga, mawala na yung akong anak. Sayang kayo kay bugtong kayo siya. Pero, kabalo ba ka, ang gihuna-huna ni Abraham, worship ko, mag-deep in worship ko. Kaya kanya akong gituhan nga, mawala, di mawala. Amen? So, kay mao ito gituhan ni Abraham, ang itabo, wag yun nawala yan, anak. Kay gipulihan sa Ginoo karnero. Amen? Busa, ayaw pagpakawalas paglaong. Naay mga butang, ngayon yun ako nakaroon na, what if mawala ni? Pero yung ka, deep worship in God ka ang buhaton. Mag-deep worship in God ka, aron ang provision will come, aron ang imong gituhan na mawala. Dili na siya kita mawala. Amen? Pero kabalo ba ka, nga tugutan ko sa Ginoo, nga naay mawala nimo, para po, mulalong ang imong pagsimba niyo. Okay. Nang praise God hapon, it na yung nawala na to. Kaya tugutan niya. Kaya mula lang ang pagsimba niya. Nahitabo din ni Job. Si Job, halos na nawala niya. Pinakamahalas kinabuhi nawala. Anak, asawa, mga butang, kabutangan, mahal kayo ito ni Job. Talangga kayo ito niya yung mga anak. But, diha lang, kalit lang nawala. Gituyo to para damor po siya magpangita sa Ginoo. Diba? Sa dihang nawala tigsuon, mas labaw pa ang ipuli sa Diyos sa nawala. Kung deep in worship ka, let go and let God. Kaya kung imong tumanan ang let ka, tugutan mo ang Diyos.
mas labaw pa ang ipuli ang Diyos sa imong nawala. Amen. Hallelujah. Ito blakadan ito mga anak. Naapaday mas labaw ay ipuli ang puso. Naatay excitement naatay. Doon natay naatay deep sa atong deep worship sa atong inside to demoni ang buhaton sa Dios. No? Naka-remember man ta ni Hana katong walay anak. Wala siya anak. But nag-deep worship sa in the temple. Hilak siya dito. Hilak siya dito. And then i-provide sa Ginoo. Ang katong wala siya anak, nahimong unom ang iyang anak. Plus si Samuel una na yung anak, nahimo pang nadidikit dito sa templo o nahimo pag yung propitas Ginoo. Ang kanhing walay anak, nihitabo nga gipunan sa Ginoo, paanak sa Ginoo og unom ang usab paggamit pa sa Ginoo, gigamit sa Ginoo. Amen. Di ka pwede mawalas paglawan kung naay wala na mo karon. Kay mag deep worship ka hilak si Hana. Kabalo ba ka natugutan sa Ginoo nga makahilak ta? Amen. Naay time sa atong ginabuhi natugutan niya maghilak-hilak ka ikaw ug ako maghilak-hilak. Pero after sa imong paghilak-hilak na ay nindot kay buhaton sa Ginoo. Munang that tears of joy. Kanang atong paghilak-hilak karon as a Christian, do na nay katumbas, do na nay katapat. Masyak na lang kaunya. Wow, praise God. Muna ni mo paagi Lord. Wala ko nasabti atong una, but now nasabta na nako. This is your will, Lord. And mag-praise ka sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ito naay mga tao nga ang ilang pagsimba sa Ginoo, deep jud lalong yun ang ilang pagsimba sa Ginoo, bisag masayop ang ilang awit. Di ba? Dili matatanan, makamemorya sa awit. Naay mga tao igsoon nga sa ilang pag-awit, bahalag sayop ang ilang mga pulong nalitok, pero sa sunod kayo, lalong na kayo ang ilang pagsimba sa Ginoo. Para sa atong kanta nga, God is so good. No? Dahil nagkanta na igsoon dito sa classmate na mo. Sa kapan sa lyrics ba? Ramdas na sa kabalo sa lyrics. So kay siya, God is so good. Nikawas na yung luha iso. Pero ang yung pulong Ginoo, God is so good. Isog daw ang Ginoo. Di ba? God is so good. Gimo niyang God is so good. But nigawas ang luha. Sayop ang pulong, apan nigawas ang luha. Deep worship in God. Amen? Di ba? Nakitabo mga indiri sa ito. Di ba? Katubat itong kanta nga nahimugso. Di ba? Naman ito yung words dito nga imong gipahimutan. Mga bulas, mga kabituunan. Bulan imong gipahimutan. Okay? Namay yung sa imong gipahimuslan. Gipahimuslan. Apanindod kayo. Seryoso sa siyang naong isuon. Nindot sa iyang sunod. Nasayop ton sa siyang pulo, apan sa iyang sunod, deep ang iyang pagsimba sa Ginoo. So, no matter kung nasayop ka sa imong pagkaiwa ka kabalo sa lyrics sa mga kanta, no matter balag nasayop ka sa imong pulo, at least ang imong kasing-kasing, deep na imong pagsimba sa Ginoo. Kaya, mag-unsa man ang aniti ka sa mga words, kumplito yun mo. Pag-pronounce lang daan, fluent ka kayo mo pronounce, but ay mong kasing-kasing dili na alam mo yung pagsimba sa Ginoo. Nagyapon. Mas maayo pa ito nga, nagkasayop-sayop ang iyang pulong, nagkayabag-yabag siya. Ang iyang kasing-kasing lalong di ay. Amen? Ikaduha nga punto igsoon. Deeper hunger in the Word. Kaduhang W. Deeper hunger in the Word of God. Now, kinahanglan po nga, doon na po tayo lalong nga kagutom sa pulong sa Ginoo. Pero muna akong gingon nga kung busog na maghuga, dili na kagutumon. Isa may busog na sa pulong sa Ginoo. Isa may gigutom sa pulong sa Ginoo. Amen. I hope nga sige ra gutang gutomon sa pulong sa Ginoo. Di na gutom nga. Ay busog na ko ana, nagbata na ko Bible. No, sige na mag-Bible study, busog na ko kayo ana. Sige na ko kadungog ko ani, busog na ko kayo. Dili importante nga nagihapon tay lalong nga kauhaw o kagutom sa pulong sa Ginoo. Now, kabalo ba mo nga ang pulong sa Ginoo? Tubig.
Tubig siya. Eh, nakainom-dom ko sa mua, na ay kaliguan dito sa mua, sapa, dili suba. Kaya ang suba na ko muna. Nami sapa sa mua, nga timpong June 24, matimpong Hunyo, kaya tingulan mo ng Hunyo, mulalom ang among sapa doon sa mua. So among buhaton, para mas mulalom pa yun, magkuha ng mga balani, o among alihan to sa ubos para mulalom pa yun. Ba't nilalong na siya tunod sa baha? Ato bang inagasan sa tubig, naman yung pusay dito sa musapa, doon sa mua. Aga sa tubig na, katong tinugdunan sa tubig, lalong siya. Apan dito sa ubos, na ay mga bato o mga balas. So among gikalkal kung bato o balas, butanan mo balani para mulalong din siya. Pero katong tinagakan sa tubig, lalong din sa daan. Sa wala pa'y baha, mabaw siya. Sadyang nakabaha siya, nilalong siya. Ang tubig mo nakalalong. Now, karon ato tas pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kung muhawon ta sige, mao ni makapalalong sa atong relasyon niya. Tubig yan ni siya. Mao ni ang muatak, sigkatakan yung kasing-kasing, sigkatakan. Mulalong ang iyong pagsabot sa iyang pulong, mulalong ang iyong pagsimba niya. Pero kung wala kay tiguha sa pulong sa Dios, nabang wala kay kauhaw, brag feel nimo, di na ako mabasa, di na ako mag-emotion, di na ako maminaw sa pulong sa Ginoo. Feel nimo mo na? Kabalo ba ka? Sisitan, tamukan po din mong kasing-kasing para mo mabaw. Na-feel ba nimo nga murag limabaw ang imong desire kana bang tinguha sa pagpamatis pulong sa Ginoo, pag devotion, pag pamalandong, na-feel ba nimo nga murag limabaw? Buot pasabot ana na ay nakapuno na ay bato ug balas sa atong kasing-kasing. Kabalo mo bato ug balas, mga material things nga atong gigugma ini kalibutan. Mga material things gyud ang makaingon nganong mapuno atong kasing-kasing. Pero kung ba kang pulong sa Diyos tubig, paagasan na. Murag busay. Para makatong mga balas mo ano kayong subos. That's why inalan, deeper hunger ka sa pulong sa Diyos. Para ang imong kamabaw karon sa imong kasing-kasing, doon na kamabaw, wala na desire kayo. Para mubalik sa kalalong. Kabantay ka nga from the start sa imong pag-alagad sa Ginoo, grabe ang imong hunger, grabe ang imong tinguha sa pulong sa Ginoo. Magpakita ka sa pulong sa Ginoo, sige kang giuhaw, sadyang bago pa ka. Pero ngano na dugay-dugay tas pag-alagad sa Ginoo, ngano nga murag ni babaw ang akong tinguha sa pulong sa Ginoo. Kay gipasagdaan mo nga magtampok ang mga kalibutan, mga butang material things na dili pulong sa Dios. That's why ako pangutana sa una palanggaan, unsa may imong gikauhawan. Kung giuhaw ka sa mga butang ni kalibutan, maunay mo tampok sa atong kasing-kasing. Pero kung giuhaw ka sige sa pulong sa Dios, mulalom ang imong pagsabot sa pulong sa Ginoo. Amen. Ang pulong sa Ginoo makapaiso, maka-confidence, bahalang na kay problema, bahalang na kay gibukaton. Pero kung naasig ang pulong sa Dios, lalom ang imong pag-utingkay sa pulong sa Dios, for sure, matuman nimo ang makapahimuot sa Ginoo. Amen? Makapadayon ka. Makapadayon ka. Napabatay lalong diha nga tinguha sa pulong sa Dios. Amen? Usahay, kung naatay mabaw na nga tinguha sa pulong sa Dios, mao ni ang atong buhaton kung naatay simbahan. Terus ama ni mahumaning wati ha. May buntag. Terus ama ni mahuman. Ako paksiw, ako ito ka taklubis balay ay, ako'y paksiw gilay. Di ba? Pero kung hunger ka sa pulong sa Ginoo, mayon ka, hala ko man ha? O pa man ko natagbaw eh. Di ba? Kung giuhaw ka, pero huwag ka uhaw ha? Tama niyo, sikog ka igo. Hallelujah. Katong mga naigo, amin. Hinay naman, katong mga naigo, amin. Amen! Hallelujah. So ito kasi katulo. Wala mo ikatulong. Deeper hunger in the Word of God. Gani ang Word of God. Karon work, trabaho. Dapat doon na kay lalong na tinguha o kagutom sa buluhaton sa Panginoon.
No, kanang bulatos pag Ginoo, dili lang kay si pastor. Si pastor mong gurana, ang naging panangyaw sa bulong sa Ginoo, pastor, oy. Kanang Bible studies, pastor, ang tanan. Kanang panglimpyo simbahan, pastor. Kung ra ko diha, paminaw pa uli. Wala na pastor diha, kung magkalit, kung saan lang yung buhaton niya. Basta iyan na ng tanan. Igsoon, kinahanglan natay deeper hunger, natay tinguha nga work sa Ginoo, pagbuluhaton sa Ginoo, dili na magpaanda. Kung saan ako sa tapang ng simbahan, kung saan ako matampo, kung saan ako malimpyo. No? Nakakay deeper hunger in the work of God. No? Kabalo ba ka nga, ang work of God, mauni siya'y makapalipon nato. Kung adto ka sa mutampo ka sa buluhaton sa Ginoo. Ano naman eternal investment ni. Dili ni pareho sa worldly investment. Eternal investment. Muna yung Ginoo ni Jesus, pagdigong ka mo, bahandi sa ginarihan sa langit. Kaya nini pagyaw, wagyo'y anay, wagyo'y taya. No? Anay o taya. Pwede nang makahuyang. Kung anayon na ng kahoy, huyang. Kung tayao na yung motor, huyang na. Mapaksil na siya. Pero yun siya, walay anay yung taya. Kung pasabot, ligon. Malikon ka. Pero ano ang mga Christian doon? Dili sila ligon. Wala sila pag-apil-apil sa mga buluhaton sa Ginoo. Dili sila mo involve ba? Dili sila ganahan. No? Pasagdaan lang nila ang uban. Ay, ikaw mo lang na ako'y akuha rin buluhaton. Igsoon, gihagit ka deep hunger in the work of God. Ano man, usay mong goal ang pagsibat nato, ang pag-alibay nato, para nga dili ta mutuman sa buluhaton sa Ginoo. Maunay point nga sa unahan, pastragulon tas Ginoo. Now, kasi nag-agi yung struggle. That's point, kanang nga point, pahinumduman kas Ginoo. Nag-struggle ka rin, pahinumduman kas Ginoo. Kumusta man ang work na akong ipabuhat nimo? Kumusta man ang imong ipamulong? Kumusta man ang imong bisahan nako? Kumusta man ang imong desire nako kaniadto? Ginamduman ka. That's why si Jonah, nakita mo ni Jonah. So kung si Jonah, pagsangyaw, eternal investment, eternal life, gunang suluwason sa Ninibe. So eternal life, kinabuhi mo lang katapusan, so eternal investment ko siya. Yes, si Jonah, dito. Padalan sa Ginoo struggle. So that's why, ang mga struggle karon ipadala sa Ginoo. Gusto sa Ginoo pabalikon ta sa hunger in the work of God. Amen? Hunger in the work of God. Kinahanglan mo involve ka sa buluhaton sa Dios. Ano man, ini pagiha, kinabuhi matarong. Kung ang imong kinabuhi, mahimong lipon. Daghan kayo buyang karon kay wala sila na involved sa buluhaton. So, nining tulo ka punto igso. Nabatay nakuha? Muhammad katungay nakuha? Okay. Doon na yung sa kabatanon igsoon nga yun siya. Hilantan man ko, pastor. O wa ko'y ma-imbitar, wala ko'y madala. Nabang wala daw siya masangyawan. Hilantan siya. Wala siya masangyawan. Grabe ang iyang deep hunger sa kanang mga kalag. Nga, hilantan daw siya o walay masangyawan o wala siya ma-invite. No? Kita, mura matagilantan ang ma-invite. Mura tagilantan natay nga buluhan itong tigil pa na, ang lain kong lawas. Kita manuay naglain. Pero kabalo ba mo? Nasiing galayan itong lawas. Wala tamo go sa buluhaton na makapahilti ang sa itong lawas. Ang work sa Ginoo, makapahilti sa itong kinabuhi. That's why ngayon si Jesus in John chapter 4:34, na ako'y pagkaon na wala ni masayri. Ang pagkaon ako, maong pagtuman sa kapadala ka nako. Amen? Ang Diyos na ay buluhaton na iyang patuman ako. Muna itong pagkaon. Hinumduming ang pagkaon muna ay makapahilti. So, ang word ni Lord, nga sige ni mong gikaon, muna yung pagkaon, nagtuman ka sa buluhaton sa Diyos, hilti. Duha ka hilti na to. Hilti atong physical, hilti ko na itong spiritual. Pero, saan mo mawala ng duha? Ano man? Wala tani deep hunger in the work of God. That's why yung kabuntagon, kining pulong nga isuon, nagpinungdon ni nato. And tapuson tabo sa naitabo para uhawon ta. Moni. Si mama,
Naami baka sa una, wala na ron baligya na. Naami baka sa una. Ang iyang buhaton, kaya ang baka dili mo inom, dili mo kaon. Ang iyang buhaton, paskan niya ang asin. Kabantay ka ng asin nga guston sa pakpak sa mais. Muna yung buhaton sa una, isulod ng asin, daghan kayo sa pakpak sa mais. Puso ba? Ubak. Dito gusto na yung ipakal dito sa bakba sa baka. Napag-usap sa baka, anak, asgad. Usap siya, tulon. Mangita na nagkaon, mangita tubig. Muna yung makapauhaw niya, o muna yung makapagutom. Ano, maasgad ito? Kaarat man ito. Mangita sa tubig. Ngita po siya o pagkaon. I hope na kining mapulunga karong igsoon sa mga asin nga niabot sa iyong kinabuhi karon. Nga pagkadungog ninyo, murag giuhaw ka, murag kang gutom sa pagtuman sa pagpupun sa Ginoo. And praise God, and I believe